Gitaytulan taning atong lecture karong gabiuna, katapusang paghukom sa pinadayag. Hukmanan sa Dios. Kamatuoran numero 1, kitang tanan moatubang sa hukmanan sa Dios. Ang lain nga description ni ining maong topiko mao ni ang pinakataas o pinakatulukibon nga tagna sa Biblia, ang atong tukion karon. Ang judgment prophecy sa Bible mao ang pinakataas ug pinakatulukibon nga tagna sa Biblia. Kay nagtagna ngano nga tulukibon ni siya kaayo, kay ang ato madiskubrihan karon tanan nga nahitabo kang Ginoong Hesus. Hitabo ug ang tuig sa pagkahitabo naa di nas Biblia. Gitagna og kanus Asya mabautismuhan, gitagna kanus Asya mamatay, gitagna og kanus masuko ang mga ang mga Israelhanon sa katapusang magwawali sa mga tinunan panahon sa mga apostoles. Si Esteban, gitagna na ang pagbato kang Esteban, gitagna sab ang panahon sa pagdalas maayong balita paingon sa mga hentil. Dunay tuig na sumalas Biblia. Muna nga kining atong lecture karong gabi mag-involve ni og calculator. Bantayan ninyo ha. Kini nga tagna mga igsoon, atong tabok-tabukan ang duha ka Biblia, ang duha ka mga tiguang nga manalagna, ang apocalyptic prophet sa daang tugon nga si Daniel o ang apocalyptic prophet sa bagong tugon nga si Juan. Hinumdumi, kanang pulong apocalyptic, kining duha ka mga propita ang ilang gipanuwat mga simbolo, pero ang kahulugan mga hitabo o mga gahom o mga karakter sa ato panahon. Ato naman ang gisugdan si Daniel, nakahinumdum mo atong larawan nga nakita sa damgo ni Nabucodonosor, si Daniel mo'y naghubad. Ang kahulugan di ay ni ato, ang kasaysayan sa kalibutan gikan sa panahon nilang Daniel hangtod pagbalik sa Ginoo. Ang nagsunod-sunod nga mga kaharian, gingharian nga mihari sa kalibutan. Muna si Daniel, apocalyptic, meaning ang iyang tagna may labot sa katapusang panahon. Si Juan sad mausab, pulos ni sila nakadawat og pananawon nga ilang gipanuwat sa ilang mga libro nga sinulat Daniel og pinadayag sa panahon nga tiguang na sila. Ay nindot ni, interesante kini nga suhito. Ang pinadayag naghubit sa detalye sa paghukom sa Dios. Detalyes sa paghukom naana sa pinadayag. Apan ang Daniel nagtagna sab kanus mahitabo ang paghukom ug asa manihimoa. Nag-ingon man ko sa inyo daan nga maapil ra ba kita sa hukmanan. Sumunan ta. Sumunan. Okay. Paminawan ninyo ng gisulti sa Biblia. Pinadayag 14 versikulo 7, kahadlukin ninyo ang Dios, kaniya ihatag ninyo ang himaya, kay nahabot na ang takna sa iyang paghukom. Wow! Naabot ng takna sa paghukom sa Dios. Unya, sa iyang paghukom, sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 10, mabasa nato ang sumon nga para gyud sa kada usa nato. Ibaw mo muna sa sumon. Na kay kaso, na nagfile og kaso, batok nimo. Ang korte musuwat nimo. Sumunan ka, ang sumo nag-ingon, ari diri sa hukmanan karong pitsaha mo ni.
kay atong tukion kining imong kaso. Muna'y sumon niya sa ikaduhang Korinto. Basahan ninyo kusog uban ako. Kitang tanan ba sabi? Kay kitang tanan kinahanglan mga pangatubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag usa magdawat sumalas na buhat sa iyang lawas, maayo ba o dautan? Pau, delikado. Hukmanan sa langit na atay sumon kitang tanan mga tubang yun. Mudagan ta, gukuron ta sa galamay sa hustisya sa Dios. Niya pa lain teksto. Lain pa ni nga teksto nga gisulti sa Dios ug unsay mahitabo nato. Roma 14 bersikulo 12. Kusgan ninyo basa uban ako. Sa ingon ni ana ang matag usa ka nato maghatag unyag husay ngadto sa Dios mahitungod sa iyang kaugalingon. Igsoon. Without exemption, walay laktaw, kitang tanan mga tubang sa hukmanan sa Dios. Mo iskapo ka, gukuron ka, naay mo dakop nimo. Apan ang tinuod nga pagkasulti, bisag asa kadagan panahon sa paghukom, maapil gyud gihapon ka. 1 Pedro 4 bersikulo 17 nag-ingon, kay panahon na nga sugdan ang paghukom sa sugdan ang pagtuman sa hukom diha sa balay sa Dios. O kung kini magsugod man kanato unsa mayang kahidangatan sa mga tao nga wala magtuman sa mayang balita. Now, kamatuoran numero 1 kalabot sa paghukom sa Dios. Kitang tanan mga tubang anam hukmanana. Ato na nagisgutan kaganina. Kamatuoran numero 2 kalabot sa paghukom sa Dios. Magsugod ka na nga paghukom sa panimalay sa Dios. Unsa may kahulugan ng pulong pagasugdan ang pagtuman sa hukom diha sa balay sa Dios. Ang buti pasabot ana ang unahog hukom ang mga taong miila kaniya nga Dios. Ang panimalay sa Dios dirisyuta ang iyang iglesia, ang pundok sa mga tao nga mituo niya nga manluluwas. So kamatuoran numero 1, akong usbon, kitang tanan mga tubang sa paghukom. Kamatuoran numero 2, ang paghukom magsugod sa panimalay sa Dios. Ato ginang dumdumon. Kay ingon pa diha, kung ang kining paghukom magsugod kanato, unsa naman unyay dangatan sa mga taong wa magtuman sa maayong balita? Sa ato pa, ari man na magsugod sa ato ang paghukom, niya duha man ang klase paghukom. Either nga natsintensyahan ta nga guilty, unya makadawata sa atong sentensya, or nasintensyahan ta nga absuelto ug tagaan ta sa ganti. Wow! Niya pa'y lain teksto. Daghaning teksto sa Bible kalabot sa paghukom. Pinadayag 22 bersikulo 11. Human sa paghukom, sa nadeterminar na sa Dios tanan, asa ning mga tao paingon, kinsay malangit, kinsay maimpirno. Sa nahuman na niya sumunan, gisumon man ta. Ato man ang ma-describe doon sa usang paging sumon. Sa nahukman na niya, nahibawaan na niya, kinsay makadawat sa ganti, kinsay makadawat sa silot. Ang pinadayag 22 bersikulo 11, mura ring nagtugaan na to sa pagkahuman, sa paghukom. Kaya unsa may giingon diri, ang mamumuhat ug dautan, pabuhatan na lang siya padayon sa dautan. Ang mahugaw, papadayunan na lang siya gihapon sa pagkamahugaw. Ang matarong, pabuhatan na lang siya matarong. Ang balaan, papadayunan gihapon siya sa pagkabalaan. Unsay buti pasabot? Human sa paghukom, di na mausab ang tao. Di na mausab. Ang gahig ulo gina. Ang palahubog, kung wa gyud siya makapangayog pasaylo, magpabili na lang gina siya palahubog. Ang kriminal, kung wa gyud siya maghinulsol, magpabili na lang gina siyang kriminal. Ang buti pasabot, human makakita ganita sa panahon nga ang tao bisag unsaon natog ampo di na mausab.
Delikado na. Basig human na ng iyang ngalan, gihukman. Hindi naman siya mausab. Ako igsuon na agin hinoong ko, ingon nga magwawali, naagi kos konbiksyon, nga wa pa mabalhin ang paghukom sa Dios gikan sa mga patay nga sakop sa iyang panimalay, paingon sa mga buhi. Nganong akong ginasultihan akong kaugalingon ana, kay di man ko gustong maghuna-huna nga naay nay taoron nga nagsuroy-suroy nga nahukman na sa Dios. Nya mo kaingon ta, human na tingali na hukmi sa Dios, di na gina siya mautro. Para nako mautro pa ng tawhana, suwa pa. Apan wa kita mahibaw kinsa ang nahumana, kinsa ang wa pa. Apan ang pinadayag 22 bersikulo 12 nagsulti nato nga ini ang 11 ganina di na mausab ang tao. Unsa man ang 12? Tanawa, muabot ako sa dili madugay nga magdalas akong ipamalos sa pagbayad ngadtos matag usa sumala sa iyang binuhatan. Muna nga inigbalik ni Kristo humana ang paghukom. Ganti naman lang urbalos ang iyang dala. Nan kurganti og balos ang iyang dala. Kanos aman himo ang paghukom. Simpre ang paghukom gihimo sa wa pa siya mo anhi. Ay mo huna-huna nga ang paghukom sa Dios unya na niya himuon sa panahon nga moanhi na siya. No. Dunay kalihukan sa langit sa paghukom. Niya padayono nato ang atong mga tekstos Bible. Nindot. Yao. Pinadayag 22 bersikulo 12, nakita ko ang mga patay, mga dagko gagmay, managtindog sa tubangan sa trono. Ug dihay mga basahon gipamuklad, dihay laing basahon nga gibuklad, nga mao ang basahon sa kinabuhi. Ang hukmanan di ay sa Dios, dokumento ra ang nagdagan sa hearing. Gisumunan kada isa nato, pero ngalan ra nato. Pag-ingon sa manulunda, sunod ngalan, basang manulunda, ingon siya, Edwin Gulfan. To adayos Edwin, symbolically, gihukman na dahin ko. Tanawa, ang record, mga libro, kato akong giingon ninyo ni atong isang gabi Tanan nga atong gilitok, tanan nga atong gibuhat, gisuwat sa mga manulunda, sa mga basahon. Kay dalhon man sa Ecclesiastes 12, 13 paingos 14, giingnan ta, kahadluki ang Dios 12 paingos 14 sa Ecclesiastes 12. Kahadluki ang Dios, ug bantay ang iyang sugo kay kini mo'y kinatibuk-an nga katungdanan sa tao. Kay dadon sa Dios ang tanang nahimo sa tao sa paghukom. Ato ra gunang basahon, may manggunang mukutlo ta nga atong gibasa. Ecclesiastes na ana sa pahina 692 sa Old Testament. Akong basahon sa inyo ha. Bersikulo 13 o 14 sa Ecclesiastes 12. Human ining tanan, usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Wow. Sa to pa, ay na mo paghuna-huna pag negosyo, ay na mo paghuna-huna pag bagong sakyanan, ay na mo paghuna-huna pag palit og luti sa subdivision, ay na mo paghuna-huna pa og asinsos kinabuhi, ay na mo paghuna-huna nga magtanom pa mo og mga lansunis og mga rambutan. Wa na, human na tanan. Unsa ingon diri? Human ining tanan. Bersikulo 13 sa Ecclesiastes 12. Usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tahura og kahadluki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo alang kini sa tanang tao. Ngano man? 3:14. Kay hukman sa Dios ang tanan tang buhat. Bisan ang atong gibuhat sa tago, mauman ang sa dautan. Higala, ang hukom sa Dios, kinsay maluwas, kinsay dili, gibasi sa binuhatan sa kada tao. So kung makadungog mo pag-usab,
nga ang kaluwasan sa tao nga namatay nagdepende sa buhaton natong mga buhi. Aron ka ng tao nga namatay, kaluyas Ginoo pinaagis atong pagampo, pinaagis atong selebrasyon, kay patay naman siya, ato siyang iampog pila ka gabi, musulpot lang iyang kalagikas impierno paingos langit. Wa gina sa Biblia. Kung doon na may malangit, dili tungod sa pangabudlay sa buhi para anang patay na. Dili. Kung doon na may malangit, tungod kay ang patay, human husgahi ang iyang kinabuhi, nakita nga tumutuog yun siya sa Dios. Bisag nakasala siya, apan gidawat niya si Kristo nga iyang manunubos. Dili ang pangabudlay sa buhi ang makaluwas sa patay. Ay mugtuwa na, wag ginas Biblia. Gi-create na sa church. Gi-create na. Ang resulta ni ana, murag bino sa kaulag sa Babylonia. Kita ninyo ang kahulugan sa simbolos Biblia. Pirti di ay mga kamatuoran sa Biblia. Atong padayon ng giingon sa Pinadayag 20 versikulo 12. Og ang mga patay gipanaghukman, pinasikad sa nahisulat diha sa mga basahon, pinasikad sa ilang binuhatan, dili lagi di ay ang gibuhat sa buhi. Mo'y basihanan og maabsulto ba siya sa langit, maabsulto ba siya sa impierno aron musulpot siya paingos langit? Dili. Ang binuhatan niya kay nano man nanga-record, pinasikad sa nahisulat. So higala, kamatuoran numero 1, kitang tanan, hukman. Kamatuoran numero 2, ang paghukom magsugod sa mga tumutuo sa Dios. Kamatuoran numero 3, ang paghukom musunod paingon sa mga patay. Ay ha mo balhin sa ato nga buhi pa, unahon sa ato pa, nahibawaan na sa Dios karon kung si Adan o si Iba malangit ba? Naibawaan na niya si David malangit ba? Nga naman, human ang paghukom sa mga patay. Ang pangutana, nabalhin na ka ang paghukom paingon sa mga buhi. Delikado. Huwag nabalhin na. Uroy, human na hukme ako ngalan. Niingon na dito nga, oy, Edwin Gulpan, wag na mangayog pasaylo. Pawali-wali lang na. Pero naanay sala, ang wa niya mapangayog pasaylo. Ang giingon sa Pinadayag 22:11, ang matarong mo padayon na las pagkamatarong, ang dautan mo padayon na las pagkadautan. Di na mausap ang tao, nga naman, humana ang paghukom. Ato ning abi ninyo, may dako nga butang kalabot sa paghukom nga atong gipaabot, nga tingali ang uban nato wa magdahom. Dako kaysa paghukom kung asa tapaingon langit batag impierno, mas dako pa ni ana ang nahitabo nganong gikinahanglan ang paghukom sa Dios. Didto sa langit na hinumdum mo, gisultihan man ta. Dunay akusasyon si Lucifer kalabot sa Dios, iyang gipanabi sa mga manulunda. Sultihan mo na ako igsoon, kanang kinaiyang mudaot og pangulo, ipanabi sa mga tao ang iyang pagdaot sa Pangulo, dili na kinaiya sa mga anak sa Dios. Kinaiya na sa mga manulunda nga gihulog. Kanabitaw, musulti kag maot sa imong isig katao, nya isugilo ni musuban, hulhog. Hulhog man na. Libak. Imong gidaot ang uban sa atubangan sa uban, kibali naglakaw-lakaw ang tao ana di ulo, kay gisuginlan man ka, kanang tawhana, mao-mao na siya, pero ito ka na, pahiyom na sa imong atubangan, wala na di, pahiyom-hiyom uroy, kaila uroy ko nimo, ana, kanang panlibak, kanang panghulhog, kinaiya na sa mga fallen angels, na ay dakong pagsumbong si Lucifer, giakusar niya ang Diyos. Kanang Diyos pagugma-gugma pero dili man na siya gugma. Kanang Diyos pa fair-fair, dili man na siya fair, unfair man na siya kayo. Kanang Diyos pa just-just pero unjust man na siya kayo. Tanan. So, wa man niya patya si Lucifer. Gipasagdan man niyang buhi. Hangtod karon ang dakong pangutana sa tibok universo, tinuod ba kaha ang gisulti ni Lucifer kalabot sa Dios? So ang paghukom dahil higala, gawas nga mo determine sa imong destino o sa akong destino, ang paghukom mo absuelto sad o mo clear up
sa akusasyon sa yawa may tungod sa Dios. Ang pangutana, dili man di ita mga tugyod, lan, kada usa di ay nato hukman. Pero ato nang nasaysay, ang paghukom dito ngalan nato tawagon, o niya ang tawagon, pagtawag sa ato ngalan, susihon ang mga record sa basahon. Munang sa drawing, libro gina. Pero wagi kong ambot lang igsuon kay, kung ingon ana bagyong hitsurahan ng libro kay, kana hulagway ram nas pintur. Kaya ang libro gud panahon sa mga magsusulat sa Bible, dili man pareha inig naong. Ang libro ni atong panahon na, papyrus scrolls, kinang linukot, bitaw nga, magsuwat sila ana, unya ilan ang ilukot. Nga rin na po sa ubos, ilukot. Ingon ana ang libro kani adto. Ang libro gani sa ubang makaraang gingharian ka ng mga bika, unya ilang ipang-file ng mga bika, kay suwatan man nila ng mga bika. Muna yung libro kani adto. Karon lahi naman pong libro sa ato. Lahi na kining computer, libro mo na Ngalan bitaw ni nilag notebook. Kay ingon ini ra ni sa kagamay, pitindaghan nagsulod. Daghang kay sulod. Kining USB. Ingon ari ra ni kagamay. Pero musud ni og 20,000 ka libro. Kini ingon ani ra, kamay ibaw mo ana. Kay mas daghan mga batan-on nga mas nasinati pa kamong mga IT sama ni Claire. Ang buti pasabot nako, whether or not computerized ba ng libroha, whether or not USB ba ng libroha, whether or not iPad ba ng libroha, ang gipasabot sa Biblia may record sa langit nga okayon. Kay tuan nga suwat ang atong binuhatan sa buhi pata. Muna'y klaro nga pagtulunan sa Biblia. Klaro gina. Ni ana nga paghukom, masuta nato kung kinsa gihari sa atong kinabuhi. Ang Dios ba nga buot mo gahom ka nato? O ang yawa ba? Si Ginoong Hesus ba? Kung si Lucifer ba nga kanunay naghulhog ka nato? Kinihulagway rapod ni sa mga artist. Ingon ani ang paghukom. Ang manulunda nagunit sa libro sa atong binuhatan. Ang hukmanan ingon ini, ang kaimtang. Ang Dios Amahan ang maghuhukom. Ang nanambong sa korte ang mga manulunda. Ang akusado, kinsa? Ikaw ug ako. Ang imong abogado, si Ginoong Hesus. Ang nagsumbong or nag-akusar nimo, si Lucifer. Tuwa na, ngalan, Edwin Gulpan. Anha dayos Lucifer. Tanawang record, naas basahon. Ebidensya, nangapkap nag-itlog sa pugaran siyan silingan. Ni atong third year high school pa siya. Tanawa, ablituod. Impirno hunon kay nakasala. Munang trabahos magsusumbong si Lucifer. Apan mo duol sang atong abogado mo atubang sa amahan. Dahil na mo ikalimod na kay na-record mangginas manulon daw kung siya ang gibuhat atong third year high school pa siya. Pero amahan, naghinulsol na siya. Nabautismuhan na siya, gidawat niya ang akong dugo. Busa amahan tanawaran record, gibura na, napuan na. Ang akong dugo, iyan ang gidawat. Huwag mahimos Lucifer, oy. Sa pagkahimon Lucifer nga gipuwa na sa dugo, sa kordero. Ana ang sistemas pagkukumigala, niyara. Diha sa paghukom gipadayag sa Dios nga gihimo niya ang tanan aron maluwas ang tao ug si Satanas naghimo usab sa tanan aron sa paglaglag sa tao. Tan-awa ninyo itong kahimtang ni Job. Giduaan na sa Job. Tanang paagi sa paglaglag himo ni Satanas kang Job. Tanan pud paagi sa pagluwas gihimo pud sa Dios. Nagkunti sila. Munang mangutana ko, asa bagi ka sa ilang duha? Para na ko, Ikson, I would like to play safe. Ari ko sa side sa Ginoo. Niya ang sunod.
asa man magsugod kining paghukom? Asa man idapit? Sa Jupiter? Sa Mercury? Sa buwan? Itong giluti-luti na nga mga luti sa buwan. Basig dito tingali, magbuhat tingali sila tis dito. Unya, adto dito ipansak na mga computer ba, kumuha ba ng libro nila? Ana ba na? Atong pangutano ng Biblia. Si Daniel ang mutugan ginato, kaya ato man yung masusiron. Si Daniel tiguang na siya, sa dihang gipakitaan siya sa Dios og pananaon nga naglibog siya unsay kahulugan. Ingon pa niya, ako nagsud og hangtod ang mga trono gibutang ug ang usa nga mao ang tigulang sa mga adlaw milingkod. Tan-awa na ng pulong tigulang sa mga adlaw. Ngalan or title na sa Dios, Ancient of Days. Sa ato pa, siya'y una pa sa tanang mga adlaw. Munang capital T. Tigulang sa mga adlaw. Milingkod, ang judge, ang Diyos Amahan, ang tigulang sa mga adlaw. Ang iyang mga bisti, maputi, ingon sa nibi. Mahimayaon nga bisti sa judge. Okay. Mauna ang pananaon ni Daniel. Ang sumpay. Og ang buhok sa iyang ulo samas lunlon nga balhibos kordiro. Uy. Dili blonde. Puti. Giuban na daeng maghukom. Puti man. Ang iyang trono mao ang nagdilaab nga siga ug ang mga ligid niini mao ang nagsigang kalayo. Talan-aw na ni Daniel. Naglingkod ang maghuhukom, nagbistig puti, hamis kaayo ang iyang buhok, samas balhibos karniro, apan ang iyang trono may ligid nagsiga. Naglingkod siya sa mahimayaon nga trono. Ang kalayo nagsimbolo gahum nga makaut-ut sa sala. Mga libo nag-alagad niya. Sa ato pa, ang mga manulunda naglibot niya. Napulo kalibo sa napulo kalibo nagtindog siya nga tubangan. Sa ato pa, ang hukmanan sa langit daghan ang nanambong sa kurti. Ang mga manulunda. Piltina nga description ni Daniel. So niya ang artist portrayal. Ang paghukom gisigdan og ang mga basahon gibuklad. Wow! Ang trono sa Dios nilingkod ang maghuhukom, ang Amahan. Unya gitambungan sa linibo kalibo nga mga manulunda. Giablihan ang mga basahon, gibuklad o gisugdan ang paghukom. Sunod ngalan, Robert Binoya. Okay dayong manulunda. Tuwa na, Robert Binoya dito. Pag-abli. Doon dayon ang mag-akusar si Lucifer. Tanawa, na ay pizza diha. Katong pag-adto niya sa Manila, muni mo na ang iyang gihimo. Ingon dahil si Lucifer. Imperno, kay na ay gihimo nga dili mayo. Dool pong Ginoo, Amahan. Tanawa pong pizza. Gidawat na ko niya ang iyang sala natabunan na sa akong dugo kay iya man kong gidawat. Ana igsoon. Ako lang ning gihatag sa inyo ang hulagway sa paghukom. Tanawa ra ninyo, ikaw na ako. Tubangan sa maghukom. Apan salamat kay doon na tayo abogado. Ang nakanindot kay kanang atong abogado, ato pong higala. Suod na taniya kay kadaghan naman ta nagampo sa iyang ngalan, di ba? Amigo na kaita. Kung wagi ka makig-amigo niya, na wagi kay abogado dito. Saon nimo pagka-absuelto. Okay, padayon nun tani. Nana, giuting kay na. Gitan-aw na ang lista. Pagkadaghana ba ini? Ingon ang manulunda. Na, pasti lang daghana ba day ini? Mga igsoon, dili ni tumo-tumo na istorya. Tinuod ni. Ecclesiastes 12, versikulo 14. Dadon sa Dios ang tagsa-tagsa ngadtos paghukom. Uban ang tagsa-tagsa nga tinago, bisan ang maayo, bisan ang dautan. Tinuod ang kanta sa Pasko. Si Santa Claus, simbolos manulunda, di nimo makita, inig panghatod niya sa mga gasa.
Nag-ingon, He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you have been bad or good. Gisuwat din ni Santa Claus. Kanao, ang gisuod ko dito sa kamidya sa iyang manghod, gikuha niya, giilisdan, gitanaw niya gahay, sinaw ining duha ka apple, kanang iya kinamay gamayng samad, gibailuan niya. Gi-record. Higala. Daniel City 3 atong tanawon, unsa ang rule sa atong abogado. Si Ginoong Hesus mao ang atong mag-abogado. Ang nakanindot ining abogaduha kay dili lamang siya atong abogado lang nga gi-hire kundi maghuhukom sab siya. Tan-awa ra. Ingon mo pastor, ingon nimo ganina ang amahan ang maghukom. Karon si Hesus na pod. Kalimot mo gisultis Ginoong Hesus. Ako ug ang amahan usara. Unsay buhaton sa amahan, gihimos anak. Unsay gihimos anak, gihimos amahan. Muna. Unya ang nakanindot pagyod ining atong maghuhukom ug manlalaban. Higala nato siya. Manunubos pagyod nato siya. Pagkanindot, higsoon, ug ako'y mukaatubang sa korte, ang mutindog para nako kana, sigurado ko, way mahimo ang nag-akusar. Ang pangutana sunod, diin man manukad kining maong paghukom. Ang tubag dito sa langit. Dili sa Amerika, dili sa Orion, dili sa Jupiter, dili sa Mercury, sa langit gihimo kana nga hukmanan didto sa gingharian sa langit. Higala, ingon ini ang talan-aon. Kanus aman magsugod ning paghukuma. Muna'y dako natong istorya honon ron. Kanus aman ni magsugod ang paghukom. Posible ka nga karon samtang nagseminar ta diri, ang mga manulunda dito sa langit nagpunay og ukadyang sa libro. Posible ka imong ngalan, ako ngalan sa imong igagaw, na humara ka ang paghukom sa mga patay, nibalhin na ka sa mga buhi, atong anamog tuon. Kanus munay dakong pangutana. Sa Daniel 8:14, dunay pinulungan nga nag-ingon, hangtod sa 2,000 og 300 ka mga gabi og mga buntag, unya ang balaanong puloy-anan pagalinisan. Pastor, sa may labot anas paghukom. Di kita kasabot ugon say labot anas paghukom. Gawas kung atong trisapon ugon say kaluban ni anang unya ang balaanong puloy-anan pagalinisan. Unahon ta mog saysay ha. Ang balaanong puloy-anan ginganlan na sa atong pinulungan karon og sa in English og sanctuary. Sanktuaryo. Ang sanktuaryo nga nasuwat sa Biblia gipahimo sa Dios kang Moises samtang ang mga Israelhanon didto sa Sinai. Ingon ang Dios kang Moises, Moises, pabuhata ang mga tao og sanktuaryo. Kay aron mahibaw sila nga kauban ko sa mga tao. Ang imong buhaton sumala sa akong ipakita nimo. Kay dunay sanktuaryo sa langit diin gihimo ang paghukom og dirisyuta atong i-demonstrar kana. So, unsa may kahulugan sa pulong paghinlo sa sanktuaryo? Niya ang kaagi yun hagala ha. Katong sanktuaryo nga gihisgutan sa Exodo o sa Levitico, mga linukot ba nga mapasan ra kay usa ka hutong sa mga Israelhanon ang ginganlag Libihanon. Ang ilang trabaho ang kalabot ra gyud sa sanktuaryo, relihiyosong kalihukan. Ang uban nga tribo kang Huda, kang Simeon, kang Gad, kang Ruben, tanan sila nga mga tribo makapanginabuhi, pero ang tribo ni Levi ang ilang tagdunon ang sanktuaryo ra gyud.
So kanang pulong libihanon ang buot ipasabot ana ang mga pari sa Israel. Libihanon ang kahulugan, ang sakop sa tribo ni Libi. Ini kakita nila anang panganod sa adlaw na amnas ibabaw sa santuaryo dito sa kamingawan or wilderness o desierto sa Sinai. Ini kakita nilang ni anang panganod nga steady sa ato pa wa maglihok, nagpasabot na nga diha ra sila anang bahinas kamingawan sulod sa taod-taod nga panahon. Makakita na gani sila nga kanang maong panganod mo ulpot-ulpot ana-ana basta maadlaw. Lukoto nila ang sanktuaryo, unya ila na pumpasanon, musunod sila sa panganod, adto na po sila magpitch sa ilang tent dito. Ang mga Israelhanon mamuyo sa nakaadto man gyud miining bukira igsoon sa Sinai. Hilabihan gyud sad kalapad. Nitongtong may sa bukid nga nagatubang ni ana, mo manay giingon nila nga diha saka si Moises aron iyang dawaton ang napulo ka sugo. Apa nakatag ang mga tao diri sa desierto nga hilabihan kalapad ug sa taliwala sa mga tent sa kapig 1 ka milyon ka mga tao o 3 ka milyon ka mga tao nga Israelhanon nga may gawas gikan sa Ehipto. Sa taliwala diha gibutang ang sanktuaryo. Kada kilid 3 ka tribo, 3 ka tribo diri, 3 ka tribo diri, 3 pud ka tribo diri, 3 pud diha gilibutan sa 12 ka tribo sa mga Israelhanon ang sanktuaryo. Og magabi kining panganod hayag na sila'y electricity. Pillar of fire by night, pillar of cloud by day. Muna giingon sa Biblia. Sama sa akong giingon, mo steady na gani na puyo sa sila diha. Apan mulihok na gani na nga mag-ingon-ingon ana ang panganod sa adlaw kun kalayo sa gabi, bisa gabi lukoto na nila kay mamalhin na pud sila. Hinumdumi ang giingon sa Biblia, 40 katuig sila sa kamingawan sa Sinai. Ang Sinai kung lakon lang yun gikan sa Ehipto paingon sa Sinai, kung lakon lang gina dili kibali magsakay, maabot na nimog 11 ka adlaw nga lakaw, mopahuway sa kag magabi. Pero naabot sila 40 katuig diha kay ana man sila muliho kung muulpot-ulpot na ang panganod or ang kalayo sa gabi. Niya ingon pa sa Dios sa Exodo 25 versikulo 8, pabuhaton mo ang mga taog balaang puloy-anan kanang sanktuaryo alang kanako aron ako magpuyo sa taliwala nila. Munang ilang gibuhat ng sanktuaryo diha sa sanktuaryo gihimo ang paghalad kada adlaw. Kato akong gisgutan ni atong isang gabi, kung nakasala ka magdagi kag karniro dito. Requirement mo do, di man ka mapasaylog, dili ka magdaag karniro. Ngano man, ang makasasala, mapasaylo lang na kung dunay karniro nga nag-ula sa dugo para niya. Inig-abot niya ang karniro dito, si Jesus may kahulugan anang karniro Muna, ang tanan laging mga tao sa daan tugon, nang lantaw sila umalabot nga pagkalansang ni Kristo. Kaya ang kahulugan sa mga halad sa sanktuaryo, si Kristo man nga nagpakamatay sa ilang mga sala. So muna, ang ilang himuon, kada adlaw, magdaan na diya, naghan man po ng sasirduti, mga kaparian, nga mo po ilang trabaho. So, makita ni mo nga kanang altar halaran, sigila nag-aso. Ang yutanong sanktuaryo o ang mga serbisyo ni ini mao'y ilustrasyon sa Dios sa iyang planos kaluwasan. Tanawara, nganong nagbuhat man ang Ginoo ana? Di man sila kasabot nga doon na di manluluwas nga mamatay para nila. Aron makasabot sila, naghimo ang Dios og ilustrasyon. Sa kang Adan og kang Iba, kadtong karniro nga giihaw ni Adan og ni Iba, nga kansang panit mo'y gibisti sa Dios kanila, inay nga kadtong dahon nga gitabo nila sa ilang kaugalingon. Ang buti pasabot atos Ginoo, dili ikaw ang makatabon sa imong kaugalingong sala. Nakasala ka, unya mga budlay kag tagik-tagik sa mga dahon imong ikabir, di na mao. Ang makatabon sa imong sala kining karniro nga nag-ulag dugo.
Buti pasabot niya, way atong pangabudlay nga makapasaylos kasalanan nato. Kadto ra gyung gi-prescribe na daan sa Dios ang karniro. Muna nga silang tanan kay nakasala man sila. Mga luwas man sila pareha nato, pinaagis dugo sa kordero. Nawa pa man layo pa man kay Kristo kay panahon ni Moises 2,000 katuig pa man sa wapas Kristo. 1,500 katuig. Layo pa kayo. Apan masabta na nila nga kanadeng karniro nga ilang gihalad, simbolo na sa umalabot nga manluluwas nga muula si dugo. Mauna ang kahimtang nila dito sa Kamingawan. Kung ang bana nakasala sa iyang asawa kay nasagpaan niya ang asawa, maghinulsol siya, mangayo siya pasaylo, muingon ang asawa nga, okay raman, gipasaylo ta naman ka, pero naamay requirement sa sanktuaryo, unsa may mong buhaton, yun siya, magsakripisyo na punta ining atong usa ka karniro. Pag abot dito sa templo, ang karniro in taon nga inusinti, ka may prescription man po ng karniro ha, way samad, way katul, way kugan, grabe, prescribe. Munang gihimong duaan sa mga saserdote panahon ni Kristo. Nahimo nilang negosyo. Nganong nahimo man nilang negosyo? Munang nasuko sa Ginoong Hesus diya sa Templo sa Jerusalem, nahinom dumuan ang nasuwat sa Biblia. Suko siya kayo. Kay matod pa niya, balay nis akong amahan, gihimo na ninyong salag sa mga kawatan. O sa may buot niya ipasabot, gihimo na ninyong negosyohanan, kining templo, kining sanktuaryo. Nga naman, giunsa man nila, kay naay makasasala, magdaag karniro. Gimatnguna na ginas makasasala, oy nga sa dito si Ambalay, gipili ginyatong way kugan, way buling, way samad. Apan pag-abot sa sanktuaryo, moingon dayon ang saserdote nga nagnegosyo. Na, ipatsiksa na diha sa quarantine. Agitsik, pag-chik na, okay ang ilok, gitana agay. Tanaw ka, niyas ilawom sa paa, naay garas. Di ni madawat. Pero naana dihay mga certified na, humana na inspeksyon na. Mudugang lang kag kwarta, ibili ninimo ni imong karniro, mudugang lang kag kwarta, kadto pwede na to kay na inspeksyon naman to, certified naman to daan. Na ikaw makasasala, bayad gi ka. Ihatag nimo imong karniro, bayaran nimo dugang, kadtong certified na. Ang imong karniro nga gipangitaan nila garas sa ilawom sa ilok, ibutang na pod nila dito, reserba sa sunod makasasala. Abot na pong sunod makasasala, magdaan na po karniro, muingon na pod ang inspektor, ay wa nimo makit ini, kining kugan na sama da ini, unay pay kugan o. Di ni madawat. Pero imo na laning ihatag, unya pun ani mo kwarta, tuad dito'y certified na, kwaon po na, katong gibusod kaganina nga naman, ginegosyo na sa mga saserdote, nasokong Ginoo, di siya kaagwanta nga himuon nga salag sa mga kawatan. Ang templo nga balaan sa Dios. Apan ingon ini ang pagpasahilo. Itungtong sa makasasala ang iyang kamot sa ulos karniro. Ginoo, nangawat ko, nangapkap ko sa itlog sa pugaran sa amon silingan, kay wako'y pamahaw, akong gitortilyas. Pagsulti ni mo ana, gibalhin ni mo ang imon sala, paingon sa karniro. Ngana, butang ni mo ya. Og ang karniro ihawon, sa ato pa, nabayran ang imong sala sa dugo sa kordero. Ang pagbalhin sa sala nga to sa hingpit nga karniro o sa lamang kasimbolo. Dwa na magpasabot nga nawa nagiimong sala kay tuan nas karniro. Unsagoy sala ng karniro oy. Simbolo lang to. Nga naman, umaabot nga Kristo ang gitudlo ni anang karniroha. Unya ilang saluron ang dugo sa gihalad nga nating karniro, unya ilaning ibutang ang patayng lawas sa karniro diha sa altar halaran, altar sunugan, o kanang karniroha higala way laing kahulugan. Si Kristo nga namatay sa Kalbaryo sa krus para nimo, para nako. Muna akong giingon nimo.
ang atong kaluwasan karon ug ang ilang kaluwasan kaniadto parihara. Naluwas ta sa dugo sa kordero, si Kristo. Apan ang kalainan kay sila aron kasabot sila ni ana maghalad sila kay wa pa man si Kristo. Sa dihang na lansang na si Kristo, kitang nagkinabuhi human niya, mutuo na lang ta sa iyan sakripisyo, di na ta maghalad-halad kay di naman ta mulantaw paingon kay nahuman naman ang gipaingnan. Muna ni gala. O niya is sablig-sablig sa saserdote ang dugo dito sa sanktuaryo. Kada adlaw na. Apan, sa usa ka adlaw, sulod sa usa ka tuig, ang labing balaan nga, ang labing taas nga saserdote, musod sa labing balaang dapit. Kausas us ka tuig. Ginganla na sa in English of Day of Atonement, ang laing pinulungan na the cleansing of the sanctuary, ang paghinlo sa sanctuary. Ano mangingalang maghinlo? Kay natigom good ang kabaho o kalangsa sa dugo nga gipisik-pisik sa tibuok tuig. Usa ka adlaw sa kada tuig, dunay adlaw sa tiningob nga paghukom. Ang paghinlo sa sanktuaryo. Kana adlaw sa pagpuasa, kana adlaw sa paghinulsol, kana adlaw sa pagampo. Ang Hudiyo nga dili mo apil anang adlaw sa Day of Atonement, patyon siya. Kay silang tanan yun mo involved, kay ang Day of Atonement, mauman ang adlaw sa paghukom. So kanang pulong sa Daniel unto 2,300 days, then shall the sanctuary be cleansed. Ang buot ipasabot ni ana hangtod sa 2,300 ka mga adlaw, unya moabot ang paghukom. Kaya ang cleansing of the sanctuary di ay Day of Atonement man di na, adlaw man di na sa paghukom. The Day of Judgment. Sa pinulungan nga Hebreo, ginganlan na nilag Yom Kippur. Yom adlaw, Kippur, paghukom. Nahinumdo mo ni atong mini tikil Purim sa paghukom sa Dios kang Belshazzar nga nagyaga-yaga sa balaan nga kupa sa Dios gikan sa templo sa Jerusalem. Purim, Piris o Parsin, maura ang kahulugan ni ana paghukom. Yom Kippur, mauna ang kinadak-an pinakaimportante nga holiday sa mga Hudiyo. Adlaw gihapon na sa pagpuasa para nila hangtod karon. Moabot gani ang Yom Kippur, magramadan po ng mga Hudiyo. Magpuasa, maghinulsol, kay nahibaw sila anang adlawa gihukman sa Dios ang ilang mga sala. Muanunsyo, mubudyong ang mga saserdote nga in charge, pagpahibaw sa mga tao. Ikanapulo kaadlaw sa ikapito ka bulan, the 10th day of the 7th month, mauna ang Day of Atonement. Tututut, pagbudyong na nila, pahibaw na, hapit na moabot ang Yom Kippur. Tanang tao ana higala, pulos gyud sila magpuasa. Mao punay panahon nga mosuod ang labing taas nga saserdote sa labing balaang dapit paghinlo sa sanktuaryo. Higala adlaw kana sa pagpuasa tanang Israelhanon. So dumduman ninyo ang akong gidescribe. Duha ka klase ang serbisyo sa sanktuaryo. Kada adlaw dunay inadlaw nga pagdalag halad. Mauna ang gihimos mga makasasala. Ang halad kada adlaw na, apan kausa sa uskatuig, musod ang labing taas nga saserdote sa labing balaang dapit aron hinluan niya ang pinisik nga mga sala, simbolo sa dugo sa ilang kordiro sa tibuok tuig. Kausa sa usa ka semana. Duha ka bahin sa ministeryo, the daily service o ang yearly service. Ang inadlaw o ang tinuig. Ang tinuig, muna'y panahon nga musod, ang labing taas nga saserdote, ingon nga atong manlalaban sa hukmanan sa langit. Atong manlalaban. Karon ang ingon sa Biblia,
sa pagbutang niya sa mga katawhan. Niya ang ako ni hatag sa inyo ang description sa tent, ha? Linukot man na, mga lino. Mo man ipakita sa Dios. Moises, sumala sa imong nakita sa pattern nga akong ipakita sa imo muna ang paghimo nimo. Ingon ini ang imong himuon. Ang sketch plan ingon ini na. Ang yutanong sanktuaryo usa lamang kalandong uhulad sa lapad ug mahimayaong langit nung sanktuaryo. Hulad lang, simbolo lang. Dunagi sanktuaryo sa langit. Dito po himuha ang paghukom nga nagapadayon sa pagkakaron. Apan ang hulad gihimo dito sa kamingawan sa Sinai. Ingon ini ang makita nato. Ang floor plan ingon ini. Floor plan, ha? Mura pong arkitekta. Mauni ang sanktuaryo. Sa gawas sa sanktuaryo dunay duha ka hiraminta. Ang altar halaran katong anha sunuga ang karniro nga gihalad og ang duwa nga pirming may tubig. Sa kini nga bahin gikan ini nga kurtina man veil. Kana nga bahin ginganlan nag holy place, balaang dapit. Dias balaang dapit na adihay tulo ka hiraminta kung furniture. Ang lamisa sa 12 ka tinapay. Nagsimbolo ang usa ka tinapay para sa usa ka tribo sa Israel. Unya naa po diha ang 7 ka kandilaryo. Pirmi po nang nagsiga. Ang tinapay pirmi po nang gasirbi buntag, kada buntag. Diri ang altar sa insinso. Kanang insinso na hibaw mo kung sana kana ng murag mga ilabang gina butangag kalayo aron ang iyahang aso mualisbo nga humot nganla nag-insinso. Altar sa insinso. Human ana na ang tabil. O kining bahina ginganlan labing balaang dapit. Gikan diha paingon nga ri. Ang balaang dapit ni, ang labing balaang dapit ni. Kani gihimuan sa serbisyo kada adlaw, apan kini gihimuan sa serbisyo kausas us katuig. Kining most holy place, ang naa sa sulod ini, ang arka sa tugon sa Dios ang napo kasugo. Ang arka sa tugon. Nga gitabunan sa duha ka manulunda. Ang duha ka manulunda ingon ini, ang hitsura ana dito sa sulod. Duha ka bahin sa ministeryo, ang sanktuaryo. Niya, ang makita diri sa gawas ang inadlaw nga serbisyo, diha sa sulod ang tinuig nga serbisyo, ang labing balaang dapit. Na unsa may naa ini, tanaw na to, ha? Tanaw na to. Sa balaang dapit na ang sa courtyard, sa gawas ni, sa gawas kadto courtyard naa ang altar halaran, sunuganan sa karniro nga gihalad. Naan duwang nga pirming may tubig. Unsa may significant ni ana? Katong halad diha simbolo kang Kristo. Kanang duwang simbolos tubig nga hinluan sa saserdote ang iyang tiil og kamot sa di pa siya mosuod sa sanktuaryo. Sa nga ang simbolo ana higala, way tao nga makasulod sa panimalay sa Dios kun dili siya mahinluan sa pinaagis tubig mo ng bautismo. Bautismo na kahulugan ana. Di ta kasuod sa balay sa Dios kung di ta mahinlo. Bautismo na aron mahimo kang sakop. Now, kausas os katuig, kada adlaw iyang ipampisik-pisik diha ang dugo. Ipisik niya sa altar sa tinapay, altar sa kandilaryo nga 7 ka buok, altar pod sa insinso ug diri pos kurtina. Kada adlaw na balaang dapit na ngalan. Unya diri sa labing balaang dapit musud siya diha sa usa ka tuig. Unsa may nasulod? Ang numero 1 diha ang arka sa pakigsaan. Ang napulo kasugo sa Dios, ang patukuranan sa gobyerno sa Dios na ana sa arka. Unya sa ibabaw sa arka dunay duha ka manulunda nga nagtabon, ang ilang mga pako nag-abot. Ang usa nag-ana, ang isa po nag-ana. Sa ato pa diristo nga kun maoning arka, ang usa ka manulunda nag-ana, ang usa pod ka manulunda nag-ana pod ni ang arka diri. Naon sa may kahulugan ni ana? Ang kahulugan mao nga
Ang arka mao ang patukuranan sa kagamhanan sa Dios. Ang napo kasugo na niya. Nya sa ibabaw gamay sa arka, ilalom sa mga pako sa duha ka manulunda, naa diha ang kahayag nga simbolos presensya sa Dios. Ginganlan ka nagsikay na ang himaya sa presensya sa Dios. Ang buti pasabot ni Ana, kung dunay hustisya sa mga tao, kalabot sa sugo, duna po'y kaluoy ang Dios. Diha sa trono sa Dios, naa nag-abot ang hustisya ug ang kaluoy. Justice and mercy. Naa sa trono sa Dios. Kanindot tayo sa simbolo, no? O, tiyan, padayon nun. Ang inadlaw, kada adlaw magdasil ang karniro, ang tinuig, ang paghinlo sa sanktuaryo. Ang bayad sa sala, kamatayon, matod pas Biblia, mabasa tana sa Roma 6:23, nan kay mamatay man ta kay kitay makasasala, maghalad ta. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinaagi kang Kristo Jesus. Okay, humanta na plastar tanana. Ang pangutana karon, unsa may labot ining Daniel 8:14, Pastor? Hangtod sa 2,300 ka mga gabi, mga buntag, unya ang balaanong puloy-anan pagalinisan. Hinumdumi sa atong giesplikar ganina ang kahulugan sa paglinis sa balaang puloy-anan, ang yearly kausas-us katuig nga serbisyo, Day of Atonement, Yom Kippur, Day of Judgment. Na kung mahibaw na to kanus magsugod ng 2,300 kaadlaw o gabi, mahibawaan po na to o kanus mahuman. Ang pangutana higala, 2,300 bagina kaadlaw. Adlaw bagina. Muna'y dakong pangutana. Muna'y templo sa Jerusalem nga ilang gipasig uli karon. Napa ang walls of Jerusalem. Nalumpag na. Gilumpag na ni Titus ni atong 70 AD. Dili layo gikan diha to apo dito tong Dome of the Rock. Ang ikaduhang pinakabalaan nga shrine sa Muslim sa tibuok kalibutan. Ato lang isgutan ron. Hinumdumi higala nga ang atong kinabuhi duha gid sila nga nag-ilog nato. Ang Dios buot muluwas nato, ang yawa buot mulaglag nato. Ang paghinlo sa sanktuaryo sa daang tugon usa ka simbolo sa katapusang buhat sa pagpanghukom sa di pa si Jesus moanhi pag-usab. So ato subayon ni nga unsa may kahulugan sa 2,300 kaadlaw nga tagna ni ara. Si Daniel mismo pagkadawat niya ana nga pananawon wa kasabot. Apa na ingon ang Ginoo, Daniel ay nalagkalibog sa kahulugan, isuwat lang na imong nakita o ang gipadayag nimo. Apa naglibog man siya, ingon ang Ginoo, Gabriel, ang manulunda na sa langit. Tuwa, pasabta. Unsay kahulugan anan 2,300. Gabriel ipasabot ni ining tawhana ang pananawon. Suwa pa siya katindog sa iyang pagluhod. Diha nas Gabriel gikas langit, nimpik-pik na siya nga baga. Unsa may gisulti ni Gabriel ang manulunda. Ingon si Gabriel, busa siya miduol sa dapit din ako nagtindog ug sa pag-abot niya ako nahadlok ug ako napaumod sa akong naong apan siya miingon kanako, sabta o anak sa tao kay ang pananawon iyas panahon sa katapusan. So unas tanan ang imong dumdumon kalabot sa 2,300, dili ito sa kaadlawan ni Daniel. Panahon sa katapusan ito nga tagna. Ikaduha, muna ang pananawon. Numero 1, panahon na sa katapusan. Ikaduha, talanaw na sa nahitabo sa langit nung sanktuaryo. Sa ato pa, sa hukmanan sa Dios sa langit. Ikatulo, makahuluganon nga kutay sa panahon kana. Dili na 2,300 ra kaadlaw nga literal. Kay kung 2,300 ra kaadlaw nga literal, unom ra na katuig. Nawa di na nakaabot sa ato, dito ra na kang Daniel kutob. 2,300 ra gud unom ra katuig. Na si Daniel naabot man siya 90 kapin. Iyang edad. Apan makahuluganon kini nga kutay sa panahon ato ning susihon og unsay kahulugan. Si Ezekiel manalagna po na siya
Gitagaan siya sa Dios ug unsaon pagsulbad kanang propesiya nga nagamit og adlaw. Moingon ganing propesiya niining gidaghanon sa adlaw, ingon pa ni Ezekiel. Munay tudlo sa Dios kay Ezekiel. Ako nagtudlo niini kanimo nga tagsa-tagsa ka adlaw alang sa usa ka tuig. Sa ato pa kanang 2,300 ka adlaw ang buti pasabot ana matud pa ni Ezekiel 2,300 ka tuig. Simbolo kana dili na literal. Kay ingon ana man ang Daniel, ingon ana man ang pinadayag, pulos man na simbolo. Kana bitawng leon dihas Daniel City, simbolo man na sa Babylonia. Kanang leopardo, simbolo man na sa Media Persia. Unya nahibaw man ta nga kanang kabayo ni Jesus nga gisakyan niya sa pinadayag 12, simbolo man sa iyang pagkamadaugon. Kay ang propesiya pulos simbolo. Ang simbolo sa adlaw higala ang gipasabot niya na 2,300 ka adlaw, nagpasabot 2,300 katuig. Ngano man, Ezekiel 4:6 nagtudlo ko kanimo ang tagsa-tagsa ka adlaw alang sa tuig. Now, dili na nagpasabot nga ang tanang adlaw nga imong mabasahan sa Biblia pulos na 2,000 katuig. Di na mao. Ang buti pasabot ana nga ang adlaw nga gamiton sa propesiya ang kahulugan tuig. Okay, naplasta ta na. So kung mahibaw nato kung unsa nga tuig nagsugod ang 2,300 ka tuig, mahibaw po tag kanus amahuman. Hinumdumi nga ang pagkahuman sa 2,300 cleansing of the sanctuary, adlaws paghukom, day of atonement, asa sa langit nung sanktuaryo atong sundon ang tagna. Sa pagkakaroon si Jesus naa sa hukmanan sa langit. Kini nga propesiya nagtudlo kini sa himuong paghukom sa di pa mobalik ang Ginoo. Kung mahibaw nato higala pinaagi niining tagna sa 2,300, mahibaw nato kanos si Jesus nadbautismuhan kung nadihugan unsa tuiga. Muni nakapahimong remarkable ini nga propesiya. Kaya mga taong makatuon sa detalye o sa tinago nga kahulugan ini, musamot gyud siya tamod sa Biblia. Ato ni tagsa-tagsahon. Nahibawan po nato niining propesiya sa 2,300 kanos si Kristo gilansang sa cross. Nahibawan nato kanos siya gibunyagan kundi gidihog. Nahibawan nato kanos siya gilansang. Nahibaw po tag kanos ang ibanghilyo giwali paingon sa mga hintil. Kaya ang mga Hudiyo may nagsulo-sulo ni anak kaniadto. Mahibawan po nato og kanos ang paghinlo sa sanktuaryo kundi of atonement. Na ato ng subayon ron tagsa-tagsahon nato. Unsaon man ang pagsulbad? Di arang giingon ni Gabriel, Daniel, sabtani, kapituan kasimana mao'y tagal ibabaw sa imong katauhan o sa imong syudad. Nanay 2,300, na po'y kapituan kasimana. Ang simana, pila gani kaadlaw? 7. Kapituan, pila manas in English? 70. Sa ato pa, 70 weeks. Gitagal ko na, ingon ang Ginoo. Gitagal ko na para sa Israel. Kaya ang Israel gahi magkasing-kasing, di man mo tuos Mesiyas. Tagalan ko na sila 70 katuig. O kanos amana nga 70 katuig nga akong gitagal kanila. Kanos ana magsugod, kanos apo na matapos. Kay kanang 7 katuig, iya mananggi kanang kapituan kasimana gikat mana sa 2,300 kung 70 ka simana times city ka adlaw. Pila may total na igala? Por 490. Now, kanang 70 ka simana nga giputol sa to pa muna imong pagkwenta Daniel sa 2,300. Kuasa ng 70 kasimana nga gitagal sa Dios sa Israel. Kung masabtan nimo kanos ana magsugod, makasabot sa kanos ana mahitabo. Kanos ana matapos kay ini kahitabo, ini katapos ra ba ni ana ang 70 kasimana moabot man nag 490 ka tuig.
Nagtudlo ko kanimo Daniel, kada usa ni ana usapod usa ka adlaw us katuig. So 490 katuig di ay na. Gikan nga gi-cut off gikan sa 2300. Unsa mahitabo ni anang panahon na? Higala kinigong pag haum-haum bitaw sa tagna. Kanus amang kakaibaw nga natunong na gyud ang imong hubat sa tagna. Pariharanas mangukay kag sapatos. Mangukay kag sapatos sa ukay-ukay, makakita na gani katong sapatos dito way pares, unya imong pangitaon ang usa tua po dito, pagkakita nimo kanang duha ni haom gyud na makasabot ka nga mao gina sila'y pares, mao po na sa tagna. Ipahaom nimo ang usa ka teksto nga tus laing teksto, pagkakita nga nahaom na, mao na si katumanan ang tagna, mao na siya. So aton tanawon karon. Kanos amani nga 490 katuig magsugod. Mo man ay gitagal niya sa mga Hudiyo. Niya ang tubag. Daniel 9:25. Hibaloi og sabta Daniel nga sa pagula sa sugo sa pagpahauli og sa pagtukod sa Jerusalem. Muna'y sinugdanan sa 2300 ang pagula sa sugo sa pagpahauli sa Jerusalem. Abi ninyo kanus aning lugwa ng sugo sa pagpahauli sa Jerusalem ni adtong tuig 457. Sa dihang si Artaxerxes, ang hari sa Syria, Persia, mihatag og sugo, ipauli na. Na may sugo nga duha nga nilabay, si Cyrus ug si Darius, apan wa man gyud nakauli ang Israel. Sa panahon ni Artaxerxes, nakauli gyud sila. Napasig-uli gyud. Apan ang sumpay sa maong tagna gawas sa paglugwa sa sugo sa pagpahauli sa Israel. Alang sa Mesiyas ang prinsipe, mapito ka semana og kanuman og duha ka semana. Kanang pulong alang sa Mesiyas, kanang pulong Mesiyas, ang kahulugan ni anang pulong Mesiyas, dinihog, tinudlo, appointed, Misaya, tinudlo. Hibaloig sabta nga pagula sa sugo sa pagpahaulo ug pagtukod sa Jerusalem hangtod sa pagkaila sa pagdihog sa Mesiyas. 62 katuig. Uy, kung ang 70 ibanan og 62 plus usa kay naa man gisulti sa Biblia alang sa Mesiyas mapito ka semana og kanuman og duha ka semana. 69 and 1. 62 og 7. 7 ka semana plus kanuman og duha plus 7, 69. Ni anang 69 ipadayag ang Mesiyas. Unsa may kahulugan? Ang pulong Mesiyas nagkahulugan ang dinihog. Si Kristo tinudlo na siya daan nga Mesiyas. Pero ang pagdihog yun kaniya, katong pagkunsad sa balang espiritu, panahon sa iyang bautismo. Ngayon mo nga mumana ang panahon nga nitingog, ang murag dalugdog nga tingog, gikas langit, nga may ingon pagsulti, kini mao ang akong anak, kaniya may kahimuot ako. Unya may kunsad-sad ang balang espiritu sa porma sa salampati, human siya bautismuhi ni Juan. Moto'y panahon nga iyag yung gitrabaho, ang iyang trabaho, ingon nga Mesiyas, ingon nga manluluwas. Sawa pa siya duhigoy, panday ra siya sa Nazaret. Apan sa nadihuga na siya, mihimo na siya iyang ministeryo, ingon nga Mesiyas. 69 na kasimana nga sa ato pa, 483 katuig. Nakanus amana na hitabo. Ako nagtudlo ingon pa niya, ang sugo ng lugwa nga mapasig-uli ang Israel 457. Mag-ihaptag 483 katuig gikan sa 457 mao na ang pagdihog sa Mesiyas. Sa ato pa gikan sa 457 muihapkag 483 katuig adto na tugdon sa 27 AD. Perting tumana sa giingon ni Lucas nga sa 27 AD na bautismuhan na dihugan ang Mesiyas. Litra por litra gyud natuman. Nganong nahibaw man ta nga 27 bautismo ni
ni kining bautismo ni Ginoong Hesus ingon nga Mesiyas. Kay sa Biblia gisultihan kita higala nga ang pagsugod sa pag-alagad ni Hesus may panuigon siya nga 3 katuig. Natao siya 4 BC. Kung ihap nimo ng 4 adto na tugdon, moingon mo 4 plus 27 pastor 31. Hinumdumi baya ninyo na ay ihap nga sa tunga, sa negative o sa positive. Muna nga 30 gyud iyang edad sa dihang nabautismuhan siya, sumala sa Lucas 3:21. 30 iyang edad kay tuig 27 man kung natao siya sa 4 AD. Unya gibautismuhan siya sa 4 BC. Nabautismuhan siya sa 27 AD, 30 gi ang edad, insakto. Unya ingon pa sa Lucas 3:1 na bautismuhan siya kung nadihog siya sa 15 katuig sa paghari ni Tiberius Caesar. Gitris up sa history si Tiberius 15 katuig sa iyang paghari sa dihang nahimo nga dinihog si Hesus na bautismuhan. Higala, pirti naman gyud pong haumay ini oy. 27 AD na ana sa tagna ni Daniel. Now, tapos sa kanuman og 2 ka semana ang Mesiyas patyon. Human atong 69 na ay nabilin nga us ka semana sa tunga sa semana siya magpanghimatuod sa tugon sulod sa us ka semana. Apan sa tunga sa semana siya pagaputlon na managisulti. Nagpamatuod siya sa ligon nga tugon ugan sa daghan sulod sa us ka semana ug sa tunga semana iyang pahunungon ang paghalad ug ang halad nga kalanon. Unsa may buti pasabot anang ang nahibilin nga us ka semana naa siya ligon nga pagtugon. Pasabot na gikan sa iyang bautismo hangtod sa 7 ka tuig us ka semana man na. Grabe ang pamatuod mahitungod kang Kristo. Apan sa tunga ni anang 7 ka tuig. Kasi mana 7 ka adlaw, 7 ka tuig. Sa tunga ni ana pahunungon niya ang halad ug ang halad kalanon. Sa ato pa ang tanang sakripisyo sa sanktuaryo, katong halad sa karniro nga mag-ulag dugo, katong halad sa tinapay nga 12 ka buok, katong halad sa kandilaryo. Pahunungon na to niya ang sanctuary service muhunong na sa panahon nga patyon ang Mesiyas. Nga naman, kay pulos man lang to nagtudlo paingon niya. Naabot naman siya, simpre, kay naabot naman ang gitudlo, hunong na. Kuha ninyong buot pasabot. I hope nakasabot mo na ba na. Atong tanawon, natuman bagina. 69 ka semana. 483 katuig gikan sa sugo sa pagpasiguli sa Israel hangtod sa pagdihog sa Mesiyas. Ang katapusang semana, ang usa ka semana malig-on nga malig-on nga testimonyo may tungod sa Mesiyas. Apan sa tunga sa Mesiyas sa semana pahunungon niya ang mga halad. Gilansang siya sa krus niya ng panahon. Abi niyo unsay nahitabo higala sa paglansang kang Kristo sa cross na atong tuig 31 AD, si Jesucristo ang Mesiyas mo'y gisgutan sa Daniel 9. Ang Daniel 9 nagtudlo nga siya dihugon, nga siya ilansang o nga ang Ebanghelyo ihatag sa mga hintil kay gireject kini sa mga Hudiyo pinaagis ilang pagbato kang Esteban. Mateo 26:28, kini mao ang akong dugo sa pakigsaad, iula ang daghan sa kapasiluan sa mga sala. Abi ninyo higala, kung inyong basahon ang Biblia, sa dihang gilansang si Kristo sa krus, nagisi ang tabil didto sa templo. Si Jesus gilansang sa krus sa tukma og insaktong panahon sa tunga sa semana. Sa pag-abot na sa tukma nga panahon ang Dios mipadalas iyang anak. Ang panahon matod pa ni Kristo sa Marcos 1:15 ani ana gayod. Abi ninyo kung sa gipatabo Roma 5:6 sa gitagal nga panahon si Kristo nagpakamatay alang sa mga dili Dios nun.
Ang gitagna sa Daniel gisgutan sa mga magsusulat sa bag-ong tugon. Pulos to gitagna na ang tukma nga panahon. Abi ninyo, naay record sa Biblia. Sa dihang si Kristo gilansang sa cross, didto sa Jerusalem, doon na pa'y mga saserdote nga nagsirbi didto sa templo alang sa mga makasasala nga magdaas ilang halad. Naapa may makasasala nga dalas iyang halad. Unya higala, sumala sa giingon sa Biblia, sa panahon nga si Kristo misinggit na, natapos na. Basahan ninyo sa Mateo 27, versikulo 51. Ako ning ipakita sa inyo hain ning testimonyos Biblia. Mateo 27, versikulo 51. Imo na mabasa sa pahina 43 sa bag-ong tugon. Unsay giingon diha? 53. Versikulo 50. Unya si Jesus misinggit pag-usab og namatay. Katong pag-ingon niya, amahan ko, into thy hand I commit my spirit. Ihatag ko kanimo ang akong espiritu. It is finished. Last 7 words. 50. 27:50. Unya si Jesus misinggit pag-usab og namatay. Versikulo 51. Unya ang tabil sa templo nagisi gikan sa taas ngadto sa ubos, nauyog ang yuta og nangapikas ang mga bato. Dunay usa ka magsusulat nga naghulagway sa nahitabo sa templo sa panahon nga gilansang si Kristo sa Kalbaryo sa cross. Kining mga saserdote naagihapoy makasasala nga Hudiyo nga nagdaag karniro paingon dito kay mao man ang ilang kinaiya lagi. Naaman po yung mga saserdote nga mutagad nila, naghatag ang usag kutsilyo, ang usa nag-ingon nga hala, ikumpisal ng imong gikapkap nga itlog sa pugaran sa imong silingan diha sa ulos karniro. Sa dihang si Kristo gilansang dito sa Kalbaryo, miingon siya, natapos na ang tanan. Pagtuwaw gyud niyang natapos na ang tanan, ang mga saserdote ug ang makasasala nga naghalad sa kordero nakuyawan kay miuyog ang yuta ug nakita nila nga ang tabil sa templo nagisi, nidagan ang karniro. Kay di na paihaw nga naman ang gitudlo sa kahulugan sa karniro gilansang naman sa tinuod nga cross. Nidagan, nakabuhi. Wa na natapos unsay gisultis Biblia sa tunga sa simana iyang pahunungon ang unsa. Iyang pahunungon ni ato ning gibasa kaganina. Sa tunga sa simana iyang pahunungon ang paghalad o ang halad nga kalanon. Sukad ni atong gilansang si Kristo sa cross. Wa nagyoy sa nato nga modapag karniro sa templo. Wa na gani tabil ang templo nga naman. Gigisi na sa ato pa ang seremonya sa katuigan na humana nga naman gilansang na si Kristo sa cross. Siya gitudlo karon naabot na siya mismo ang mga saserdote nga naghimo lang gihapog seremonya didto sa templo ning iskapo na ang katapusang karniro. Nagisi na ang tabil sa templo. Pastilan higala no. Grabe di ay ning sakripisyo ha. So, si Kristo na bautismuhan sumala sa tagna 27 AD. Si Kristo gilansang sa cross sumala sa tagna tunga-tunga sa simana 31 AD. Ang atong sulbaronon unsa may nahitabo sa nahibiling katunga sa simana. Giingnan kita higala nga ang nahibiling katunga sa simana ang malig-on nga testimonyo nagpadayon.
unsa may maligon nga testimonyo. Wa na si Kristo, ning kayab na siya sa langit, pero ang iyang mga tinun-an nagwali gihapon. Human sa iyang pagkayab, 3 ka tuig og tunga, sige pa sila gwali. Si Pedro sa iyang wali sa Pentecostes nakabautismo 3,000 usara kawalihan. Si Esteban, ang usa sa gipili nga diakono, gibato sumala sa sugo sa mga saserdote. Apil niini ang sakop sa Sanhedrin. Ang batan-on nga hilabihan kapanatiko nga Hudiyo, si Saulo sa Tarsus. Kinsa man na si Saulo sa Tarsus? Siya'y nahimo later nga Pablo nga apostol. Gibato nagsabot sila. Di man mohilom ni mga tawhana, ang ilang Ginoo wa na, patay na. Ning report pagid sila nga nikayab kunos langit, ning lugwa kunos minteryo. Grabe ning mga tawhana, kanang ilang mga sakop lutuson tana higala ni atong AD 34. Gibato ni sa mga Hudiyo, pinanguluhan sa mga pangulo Hudiyo, ang mga saserdote, ang mga Sanhedrin, mga judges na. Gibasto nila si Esteban nga nagpasabot ang Hudiyo wa gyud mudawat sa Mesiyas. Natapos ang 70 ka tuig nga gitagal alang sa imong katawhan. Kinsang katawhan? Katawhan ni Daniel. Hudiyo. Nganong natapos man? Kay human sa 34 AD, dili na kay ang Hudiyo ray pinili. Kay ila mang gisalikway ang Mesiyas, gihatag ang ebanghilyo sa mga Hentil. Muna ang kahulugan sa tagna higala. Now, kay nasukod naman nato nga ang katapusan sa 70 ka semana 34 AD gikan sa 457 BC. 2,300 mana, 490 ramay atong naihap. Unsa may nahibilin? Pila? Ang nahibilin 1,800 Gs. Na part 2 sa pananahon 1,800 Gs. Og mag-ihap ka, idugang nimo ang 1,800 Gs sa 34 adto ka landing sa 2,300. Na kinahibaw naman tagkanus ang nagsugod, mahibaw tagkanus ang mahuman. Ang 1,800 Gs punan sa 34 adto na paingon higala sa 1,844. Unsay giingon sa Daniel 8:14, hangtod sa 2,300 ka mga adlaw ang sanktuaryo linisan. Unsay kahulugan sa paglinis sa sanktuaryo? Ang adlaw sa paghukom. Ako na nang gisay-say, di ko na nabalikon. Day of Atonement, Yom Kippur, adlaw sa paghukom. Sa hilangit nung sanktuaryo, kaysa yutanong sanktuaryo kada tuig musud man ang labing taas nga saserdote. Sa langit nung sanktuaryo, ang labing taas nga saserdote si Ginoong Hesus. Misulod na siya sa labing balaang dapit sa langit nung sanktuaryo. Kanos ni atong 1,844. Nagpasabot, sukad sa 1,844, nagsugod na ang langit nung paghukom. Muna, ang konklusyon sa Biblia, di gina nimo masabtan o guay mo explikar nimo nga nakahubad sa tagnas Biblia. Susugod ni atong 1,844, kita ilalom na sa paghukom sa Dios. Ayaw kalimti ang gisulti kaganina. Una nga ang paghukom tuas langit, mga ngalan mo'y gipanawag, gipaong ukay ang mga libro, giuna ang iyang panimalay, ang iyang mga anak. Musunod ang mga patay. Sa human, mubalhin sa mga buhi. Ang pangutana, na human nakagukom sa Diyos ang mga patay, mubali na kanas mga buhi, nakay uban natong nagsuroy-suroy nga human na hukmi, muingon ko, Ginoo, hinaut unta nga wa pa. Kay daghan pa mga kabig. Pero kanang mga tao nga bisag lansangan na nimo og ulo ang Biblia, di lang gyapon mo tuos Ginoo, nawagid po tay mahimo basig mga ngalan tuod ana no human na hukmi no. Delikado pod. Apan sukad sa 1844 hangtod karon na ilalom kita sa paghukom sa Dios. Muna'y nakita ni San Juan sa pinadayag. Muna'y nakita
ni Daniel sa Daniel. Muna'y giwali sa katapusang wali nga pasidaan sa di pa mobalik ang Ginoo sa tulo ka manulunda sa pinadayag 14 versikulo 7. Unsay gisulti sa manulunda, kadluki ang Dios, ihatag kaniya ang himaya kay ang takna sa paghukom nahiabot na. Higala, ipanghukma na sa Dios. Niatong human sa gubat numero 2 sa kalibutan, may usa ka tawo nga sakop sa sundalo sa Germany, Axis Forces. Sa First World War ni, ang iyang ngalan si Friedrich Wilhelm Herschel. Sundalo siya. Panahon sa gubat, higala ni iskapo man si Herschel. Ni iskapo, ni sibat. Deserter. Ang mga sundalo nga naas gubat, doon na po na sila'y balaod. Sundalo ka gani nga naas gubat, unya mulayas ka, masakpan ka, patyon ka. Muna'y paghukom sa imo, usara ka buok. Milaya siya panahos gubat, gibiyaan yan Germany, dito siya dagan sa England. Pila ka tuig pagkahuman sa gubat, nahiusa man ang England o ang Germany. Samtang siya nagpuyo dito sa England, nahimo siyang scientist, pero inondo may deserter siya nga sundalo. Nahimo siyang scientist, unya nadiskubrihan niya ang paghimos usa ka teleskopyo nga powerful kaayo, ug ang maong teleskopyo nakadiscover nga naa pay planeta sa atong solar system nga ginganlag Uranus. Nahimo siyang inila kaayo, kay English ang nahibaw-an sa mga tao kaniya, kay didto man siya sa England, wa sila kahibaw nga siya di ay ang deserter nga sundalong German nga si Friedrich Wilhelm Herschel. Apan sa pag-abot niya sa England, gibayluan niya ang iyang ngalan, si William na siya, di na si Wilhelm. Nahimo siyang scientist, nahimo siyang well-known, naka-imbento siyang teleskopyo na diskubrihan ang planeta nga Uranus o nahimo siyang inila. O sa kapanahon ni ana, nakadawat siyang pahibalo. Ang hari sa England, mipatawag kaniya nga paadtuon sa Burnham Palace, ang palasyo sa hari. Nangurog siya higala, abi ninyo ngano? Kay nahibaw siya nga kining hari karon, apo kini ni King George, nga mao ang hari sa Germany, sa milaya siya ingon nga sundalo. Nakaila sa iyaning apo nga hari na ron. Gipatawag siya, nahadlok siya kaayo, kay nahibaw siya nga kining haria nakaila nga siya ang sundalong deserter ug usaray hukom para sa sundalong deserter patyon. Si William dili unta moadto, apa nakadawat siya sa papel sa imbitasyon sa hari. Si William ni adto, pag adto niya ang iyang nadawat nga papel, nagsulti, nakaila ko nimo ug nahibaw ang kog kinsa ka ug ako kang sultihan, di kaangay mahadlok. Giimbitar ko ikaw aron pasidunggan ko nga ikaw ang usa ka bantugang scientist nga English. Dili ikaw ang sundalong German nga milayas gikan sa akong apuhan. Busa umari ka, kay pasidunggan ko ikaw. Higala miadto si William, og sa pag-adto niya dito, nadawat niya ang maong pasidungog, og nalipay siya kaayo. Nganong ako ning gigamit nga ilustrasyon? Saray tumong. Daghan sa mga tao ang maghuna-huna sa paghukom, nya mangurog, kay moingon sila pagsulti, pastilan paghukom naman na. Hukman na ta, paingon na ta ana sa impirno. Higala, ang nakanindot na ining paghukuma, kay ang sulat nga atong nadawat ingon ini ang unod. Minahal kong mga anak,
nagsulat ako kaninyo ni ining mga butanga aron kamo dili na magpakasala. Apan kung may makasala man gayod, aduna kitay manlalaban nga mga tubang sa Amahan, si Jesucristo ang matarong. Siya mao ang halad pasiguli alang sa atong mga sala. Dili lamang sa ato rang mga sala, kundi sa mga sala sa tibuok kalibutan.